Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahahigan. Mahadjong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Nakay pasyente ni aging si Mana may gala. 19 years old. Babae. Nikonsulta sa ako o nagsuka o sakit sa ulo. Siyempre, kay surgeon man ko may gala, dito ko nangitag problema sa iyang tiyan. Nangita ko rason nga namang magsuka siya. Pag-examine ako sa iyang tiyan, normal. Huwag pinakita. Ingutangan lang ako sa bata, kung sabay gibate, ini mo siya, sakit ako ulo do. Kung inyong hunaw-hunaw may gala, ordinaryo ra, di ba? Mayingon mo nga, wala na siguro na hilisi. Agit kabuhi lang siguro na, di ba? Kadaganan sa inyo, ipahilot na yun. Huwag yun na isipyat ba? Kada yun na sakit sa ulo, suka, wahilisi. So, ang sunod lang kung pangutana may gala, nagkalibang ka na eh. Kasi siyempre, wala-tulaton, ato yun na siyang pangutanon kung nga naman nga magsuka man siya. Kaya usually magsuka may gala, nagyay sabay nga kalibang, di ba? Kadugod naman permi man mo makadamog ka na. Karon, ang sunod niyang gisulti sa ako may gala kay tulo ka adlaw na sa kalibang. Di, una-una ko na ako nga, layo man kayo di ko. Layo kayo ng suka ba? Kaya pag musuka gani ang tao may gala, mo sabay gina siya nga ang maglibang-libang na siya kay tulo ka adlaw na sa kalibang. So, ang next na ko pumunta na, ikalintura ka na eh. Wala. Nakisipon. Wala. Naiubo. Wala. Sakit dughan. Wala. Wala, yun. Suka lang yun. O sakit sa ulo. Libugation ako utok may kala ba? Kaya nga akong panghuna-una, as a surgeon, dito yun sa tinai. Siya may yang atay. Siya yung mga parte sa tiyan. May lain. Tingog ba imong dalunggan ay? Wala po. Ura kag mabungon? Wala po. Malipong ba ka? Wala po. Saan na may imong muna-una na may gala? Ha? Basig gibarang. Ha? Kamu mga basig mga ganyan may gala. Kani mga taga syudad. Di matingala lagi mo ba? Dili na mawala ba? Kana mga hibuyagan, dili dili ingon nato, di pa na siya mawala gid ba? Ultimo mga professional sa makadungog pagyapon ako na siya. Except sa doktor yun, kaya wala maging musulting doktor ngayon nga na. Libog kay ko. So akong gihatag sa iya nga para lang yun matabangan ng iyang tinae. Kitagaan ako siya tabang sa iyang tinae. Langan kay dito man akong utok ba. Nibot man na siya 2 ka semana may gala. Sakit gyapon niyang ulo. Walay ubo, way sipon, walay karentura, way lipong, dili butod ang tiyan, wala tanan. So, kung na unsa man ka di ba tao eh. Ha? So, ni-decision dahil ang mama nga i-admit na lang sa ospital kay magsige na maghilak ang bata, ang dalagita. Pag examine sa akong residente sa ospital may gala kay ningon man siya nga, urag, dili man na siya kayo kuan kanang ang bata lagi daw ba? Dili daw kayo muhatag og attention gani di ba? Alert man gyud kay ang tao ang bata no. Na musimag yung labaw ng mga bata noon, musimag lang mata ba? Ha? Ito na rin mo. Murag yung paano mga anak do? Ha? Ingana mga bata noon ba? Mo na nga yung ko sa iya, manawa daw iyang mata day. Ang tingigingan ako tong doktor nga nag-attend sa iyang residente. Siya, dili siya ka-focus do. Ang bata, kuayay. So,
kami mga surgeon na higala, hindi man namo specialty, gi-refer na ko siya og neurologist. So, kinsa may maguna-una mga higala, kamo mga tigpaminaw na ko. Una-una ba mag-neurologist kung musuka ang pasyente, ang inyong anak, ang inyong bana, ang inyong asawa. Una-una na mag-neurologist, dili no? Ha? Dili gid mo ka una-una na ba? So, di ko nga itapat kay ang ako lang suspect siya nga mga dili makahatag og focus. Di siya maka-focus ang bata. Ano man nga ang dalagita man gud maigala kani mga batan-on ron. Magsimag ang mata permi. Di ka kabalog. Kasabot ba? Wala ba kasabot o gisamukan? Dili ka kabalo ana nila ba? May istorya ora bag ka ng ambot. Ambot nimo kapoy mong sige pangutana. Ha? Mao na kaya talaga sa mga batanon ron. So, gi-refer na ako sa neurologist. Pag-examine sa neurologist may gala kay nag-entertain naman siya TB meningitis. Layo ano? Ha? Makita ninyo may gala nga ang medicine dili na gyud namo makaya mag-memorize sa tanang libro kaya ultimo nga sa unang panahon nag-eskwela ko, 1 inch lang ang libro sa physiology. Ingon lang kadako sa kuan, or siguro mga iska tudlo ang kuan libro sa surgery. Karon kay tagtulo naman ka volume ay gala. Memorize pa nimo? Dili na. So ang kadaghanan sa medicine, mag-specialize na lang yun, kaya dili na mo ma-memorize na tanan. Ang pinakadakong problema, ang butanaw nga una nga doktor. Kaya kung dili siya aware, dili siya open-minded, makadiagnose ba ng TB meningitis, bisag kinsang doktor nga dili nga specialty, mga pa siya ba? So kay urag kuan pug kay ko ba, presko kay ko utok may gala sa mga ingana nga sitwasyon kay himasa man kay ko sa medical school ko. Sige basa hangtod ron. So urag na-orient ko sa mga sakit sa batanon, sa tigulang, dili na ko specialty. Hinuon kung surgery, sumul na. Ha? May kabalo na dahil ko anang kung sa akong buhato, kasi na balik-balik, 45 years, balik-balik. So, gitanaw sa neurologist ang pasyente. Tawag siya sa ako. Sir, alangan kay pinakatiguang ng doktor. Sir, ganun mga bata doon. So, sir, murag yun yung TB meningitis ba? Di kabalo o bacterial, fungal, or something else. So, mga kagaw ng mga responsible sa meningitis. Kung naminaw mo karon, makita ninyo may galang ang trabaho sa utok na to. Vast. Sa Bisaya pa, dako kayo maabot sa atong utok, pero di lagi niya ma-focus sa isa ka lugar. So, samot nagka mo, dito ras kabuhi tanan, wa hilisi, gibuyagan. So, itanaw sa neurologist, nagkuha siya tubig sa spinal column may gala kaya na magkuha og tubig na may tubig atong utok. Muna siya ang shock absorber sa atong utok. Dili siya kuan sa atong bagol-bagol ang atong utok. Galutaw lang na siya, galutaw ba. Muna siya kung madisgrasya ka, ang bunggo gaya sa isa ka side sa atong bagol-bagol dito na magdugo. Una siya shock absorber, muna cerebrospinal fluid ng tawag ana niya. So nagkuha sample. Pagkuha sample may gala. Dayon magkulo. Siyempre di mo kabaluan kay kung mo kakita na. I-CT scan. Pag CT scan, klaro gyud. Ang naagit siya hupong ang iyang meninges may gala, meninges. Munang cover sa utok na to. So, after sa utok na to,
Naana sa space gamay. May space. Tapos mao na ang kanang meninges mo nang cover sa atong utok. Sunod ana fluid na pud. So dito sa sulod sa utok niya may gala ay nakita nga tumor. Nya makita na sa CT scan nga mura siya og kanang murag isag TB. Kana siya di na ko siya ma-explain sa inyo kay medyo technical na kayo. Basta nakita na diagnose sa CT scan nga nagid siya ay TB meningitis. Di pa sure kung TB ba gyud o unsa ba. Ang problema may gala kay katong tumor sa iyang utok may gala. 19 edad ha. Ang problema may gala kay katong tumor o katong TB niya nagbarama sa agianan sa fluid sa sulod sa utok. Okay, ang tana mo. Nabaday fluid sa ilalom sa utok naano siya. Muna kitang ventricular space na nasa fluid. Cerebrospinal fluid gyapon na siya. Kana siya mo nang dili magka ulubot ng imong mga ugat dito kay mo man na siya naghanay sa mga utak atong ugat dito. Na siya lugar nga urag mo ginhawaan sa atong utok. Ha? Usay mo dako, usay mo gamay. Ha? Tinuod dito nang sinultian nato nga sa Bisaya ba nga nibukad ng utok. Ha? Tama na siya kaya ang atong utok pa mukha man na siya labaw nagmasuko ta. Kuan kay na siya. Urag bubukad ang atong utok. Magbukal-bukal atong utok sa kumasuko ta. Ako madlok po ta mo hiyos. Ingana ng dagan sa utok nato may gala. So naagid siya interspace sa atong utok sa ilalom niya sa utok may gala nga naay gitawag og ventricular space. Kada siya naay siya tubig musulod ang utok, masulod ang fluid, mugawas ang fluid. Na siya agianan ba? So lisod kay na ninyo i-imagine nga naay tubig sa ilalom sa utok. Naapoy tubig sa ibabaw sa utok. Ha? Daghang kayong tubig dok. So nabara man ang agianan may gala. Naman ay kanal ang mga katong fluid sa atong utok sa tunga gyud. Na siya kanal nga mo drain atong fluid dito. Kay kung walay gawasanan niya, magtigom ang fluid hantod nga mubukad na gyud ang utok. Ha? Unya pagkahuman ana di na ka-function ang utok. Kinahanglan gyud sa sarili niyang pressure. Una gitawag hydrocephalus. Okay, paminaw lang mo sa pangalan na gala kay lisod kaay na sa Bisaya, wa man po simple. Siyempre, kung napag siguro yung Pilipino nga doktor nga maghimo mga terminologies, di po ta kasabot. Ha? So, tibo kalibutan, ang pangalan na ng mga lugar mga gala, in Latin, para di nyo makambyuhan. So, hydrocephalus, pasabot ana, nidaghan ang tubig sa iyang utok. Nabara ang iyang mga kanal. Pamudakhan na gani, mabara ang kanal sa atong utok may gala. Mamatay man ang pasyente. Di naman siya ka-function ang atong utok. So, kinahanglan siya nga abrihan. Ha? Ang utok. Giabrihan. Nagkuha og fluid. Ibutangan og pump. Karon ng tanang. Isang klase na siyang pump. Kaning pump may gala sa atong utok. Ha? Ditawag nilang Pudens valve. Kaya bago lang na-imbento, mga siguro 1950s pa na siguro na-imbento. Bago pa na sa iyo, kaya karoon pa man kadungog, di ba? So, muna siya, mo-pump na siya dito sa atong ventricular space. Sa tunga-tunga kita sa utok ha. Iya na siyang suyupon ang katong sobrang tubig, kaya nabara na lagi yung kanal. So, suyupon niya i-connect na sa neurosurgeon dito sa tiyan para sige drain. Kanay lagi. Ang point sa akong gina-istorya sa inyo may gala. Dili gyud mo makabalo kung sa sakit sa pasyente kung sa inyong limited nga knowledge. Nagsuka, sakit ang ulo. Mo-entertain ba din mag-meningitis? Wala man. Di ba? Kinsay nakakuna-una sa inyo diha og
TB meningitis, pag istorya na ako sugot, wala no. Ako gani, libugation gani ko pagsugot. Asa man nagikan ng iyang suka? Siyempre, ang suka may gala gikan sa mata, gikan sa dalunggan. Ha? Kung daot imong mata, magkasukaon ka, kay lipong ka. Gikan sa dalunggan, nabara tong agyana sa surag lain, puno imong dalunggan, suka po ka. Kay imong gikaon, sa imong tinain, nabara. Daghang kayo ang atuon, daghang kayo ang hunaon-naon. So, kung ikaw nga wa gyud limited kay imong knowledge, di gyud ka kay balo. So, ingani ang lesson madung mabaw-an niyo sa akong girestorya mga igal. Ha? Ayaw mo paghimog diagnosis nga di gid siya makita sa doktor. Ha? Nga mo examine. Siyempre. Kung dili niya examine sa ang pasyente, kung saan may hunaw-naw, ihatag niya kanang bunamin para di ka masuka o cert. Wala gitambal. Di ba? Oh. May na lang yun kay ako, examine ako siya, wala yun dito sa ubang parte sa lawas, sa tiyan, sa dughan, sa mata, wala yun siya yun. Wala po ko nagsuspitsa nga meningitis na may gala. Wala ba siya sintomas? Ang sintomas sa meningitis may gala, paminaw mo ha? Kay talag sa raman mo kakita na. Kay kung naana yung problema sa inyong pamilya, murag ang inyong tagding na inyong utok ka na ba? Kung na TB meningitis o unsang TB meningitis. Mugahi ang tangkugo. So, dili lang high blood ang makapagahi sa imong tangkugo no. Ha? Kamong tigpaminaw na ako. Ayaw mo sige ko nga. Ay, sakit. Kung ano, gahi ba lang tangkugo basig taas akong blood pressure. Ay. Mao lagi na maguna-una inyong utok, wala mo kabalo unsa day na problema nimo. Ikaduha, musakit ang ulo. Ang problema gyud sa bata kay pagtanaw na imo ano sa man magsakit imong ulo day? Usahay man mo sakit, usay dili. Magsige kog tanaw og computer, masakit ko ulo. Lahi po imong paminawon, imong panghuna-una. Basig sa eye strain siguro sa iyang mata. O? Mao po na problema mga manang nga dili gikakuha sa diagnosis kung dili wide ang imong panghuna-una. Siyempre, isa pa may wide ang panghuna-una, doktor lang yun. So, number 2 nga lesson ani mga gala. Maski na kung sa i-complain sa inyong mga anak, usually mga batanon man yung meningitis mga gala. Maski na kung sa gina-complain sa inyong mga anak, paminawa, sakit ako ulo ma. Di. Inyo na ibutang sa inyong utok. Kaya pag atunin mo sa doktor, sige nagsakit-sakit yung ulo dok. Isa na ning katuig, inga na gyapon. So makabalo na ang doktor naasa siya maghuna-una. Ha? Kung isa na katuig siya nagasakit yung ulo, di maghuna-una siya basig sa mata. Dili nang wala siguro ka hilisi. Alam nga ang hilis. Bago lang man, kaon siguro, gabi karon magsuka siya, di ba? Pero kung nailaing problema, pasanan sa mata, kasi isa katuig na. Muna gitawag acute o chronic. Acute gani, pasabot nga within 1 month o 1 week. Mao na siyang acute. Kung chronic gani, pasabot nga isa katuig, 2 katuig, may nga gyapon. So, lain ang hunahunahon sa doktor ba? Ma-focus iyang utok nga dugay-dugay na niya problema ba? Dali kayo mahigala, dali kayo pagsulti nga. Mag-CT scan na yun. Ay, daghan na ba kag kwarta? Dili lang mag-CT scan mahigala. Ha? Sa una, why CT scan ba? Una lang ninyo, why CT scan? Pagsugod na ko pagka-doktor, why CT scan, why ultrasound? Ultimo nga, ang ECG gani. Ha? Wa kay talag sa ka makakuha si ECG sa ospital. Karon karon nato ng ECG today ko. Pero sa una 1970s, sus in town na gala. Mata kamot dalunggan ang gigamit sa doktor. So, mo na ikaduhang lesson. Ikatulong lesson na gala. Kung
Magpadayon gani ang gibati sa pasyente. Adto na mo sa doktor. Nagpadayon ang sakit. Ayaw mo katog laing doktor noon sa man taon mo. Mag-shopping man mo laing. Ay wala man gud siya naayo sa isa ka doktor. Dok, ni adto big laing doktor di. Ang katong follow up ba? Mga ba to sa sugod? May man tong balik ka sa doktor. Ingon ka, dok, wala man naayo ani. Di, mag-further question. Mangutanan siya kung sa may daiway tabo sa iya. Idukdok ba niya yung ulo sa bumbong, kung di ba, mutulog yun yung luha, sakit kayang ulo, nga na ba? So, kana siya, mga butang nga may gala. Ang doktor, dili lagi ka memorize na. Di, good. Ha? Ngayon ka, espesyalista na siya. Niya kung espesyalista sa kasing-kasing, ay why gigsing ka o pa yan? Why bawaan na niya diya? Meningitis, niya, ang meningitis sa problema, dili kasing-kasing, disgrasya ba? Ay, atutag to sa iya kay espesyalista sa suka, bamiting. Nya kay dili ang bamiting niya may gala kay dili man gikan sa iyang tiyan didto man sa iyang utok. Nauna na niya ako mga points ka ginasulti may gala. Nauna. Ikaw pat. Kadaghanan sa mga tambal nga ipangdapat ninyo ba? May makasamot. Makasamot gyud na siya kay kung manghatag dili mao ba. Oh. Ngayon mo nga katong akong kumpare, pag suka-suka, gipainom og sir, o gipainom og kanang bunamin para suka. Kung gipainom pa to siya, kung naingon ba to nga, painom mo siya, bunamin, disgrasya, may galo. Nga naman. Matulog na ang bata, di na siya mabangon, di na siya kamata. Kabalo mo kung say implication na may galo. Dagan kayo mga tabletas, upasamot sa sakit. Kanawang na mo, wa pa. Ay, way pagid siguro. Dagan kayo tambal ba nga, dili pwede sa kanang sakita. Nya, kabalo ba dahil mag-usay sakit? Oh, kadumdum atong istorya na ko sa inyo nga high blood nga na hubak. Dili sa pwede anang kuan, metoprolol. Sa doon naman ito, kamong tigpaminaw sa ako, baga na nga yung listahan dito po, hinahinay yung memorize. Kaya di yun memorize ba? Kung saan? Hinahinay yung memorize. So, kung sa lesson atong meningitis o sa 19-year-old nga babata, ang una, paminawa inyong anak, mag-complain. Sige na complain dok, sige complain. Sa kung saan na lang. Dugay man matulog. Usay may gala, no? Meningitis. Dili sa katulog. Kaya ura mag-alingasa yung utok. Meningitis na rin. Ikaduha, magkonsulta ka ng doktor, ayaw lukso-lukso. Asar mo paingon. Katulog. Dili pwede anang maghatag mong tambal nga dili mo. Dili man na siya advisable gyud. Kung gusto mo og kanang saktong tambal, moadto mo sa doktor nga eksaminon mo. Interviewon. Ang tan-on ngano naunsa man siya. Sige man ko balik-balik ka ng istorya nga, Dok, ako di ay laboratory sa akong pasyente. Ano man sa mga laboratory dai usay sakit sa imong anak. Di ko kasabot ana sa inyong gipangita diya sa laboratory. Nagbuot-buot lamang ko, Dok. Mao lagi na. Lami kay bunalag 2x2. Mao na siya noy. Kung katong resulti na ako ganiya nga mga problema gyud sa pasyente ba. So every day may gala makakita ko pasyente nga dili lang ko specialty. Maingon mo nga, ngayon di man na sila kaadtog eksaktong doktor. Alangan, kabalo ba dahil mag-unsay diferensya sa neurologist o neurosurgeon? Kabalo mo? Wala. O sa diferensya sa urologist o sa nephrologist. Wapod.
Kung sa diferensya sa colorectal surgeon o sa ako nga general surgeon, dako po, po mo kay baluan na. Ha? Ang doktor kay baluan na. So, isa pa gyud ka lesson may gara akong ginasulti karon. Ayaw mo og pataka og atong doktor sus in town. Kung wala mo kay balog asa mo pa og doktor, mutana mo sa inyong silingan, sa inyong kumpare. Kay unsa na inyong doktor pre? Sa specialty ana niya, unsa ba? Ana. Ningon siya nga ay kasing-kasing man na siya so ay dili ni mao akong anak pre kay gasuka man eh. Di ba? Paano man siya? Practical man na siya kay istorya eh. Kung wala gid mo yung kaila, adto mo ospital o adto mo clinic. Dok, mao ni problema sa akong pasyente. Suka, sakit sa ulo, niya di katulog, may ana ba? O napagyo ko example nga istorya may gala. Ang gina-complain sa pasyente, ano po na siya? 20-year-old, babae. Ang gina-complain sa pasyente kay nagapayat siya. Sige lang sakit iyang kuto-kuto. Daw. Muna ingon. Niyatog doktor. Kay nagapaspas ba diyan kasing-kasing mo may ang gi-complain sa doktor, kapalpas-paspas. Goiter, toxic goiter na dahil gihatag tambal para sa pasyente. Patay kang bata ka. Kaya mo mag-complain sa pasyente, ang doktor nagtanaw sa iya, nag-focus na po dito sa toxic goiter. Wala siya laing symptom. Pagpangutanan na ako nga, asa yun sakit ni mo day? Nga naman sukit-sukit may gala. Di bang kumusugot o suryahan lang ko na yung mga sakit akong kutok-kutok. Paano sa aday na mo sakit? Kaon ka, bago lang kang kaon, o unsa pa ba gibuhat nimo anang adlaw, ana ba mo na ako pangutanon. Kung wala sa interview, gapalpitit lang daw siya kung musakit iyang kuto-kuto, ay saan mo pakibaluan na unsa may rason. Nagapalpitate siya, mao na siya gasakit iyang kuto-kuto o nagkasakit iyang kuto-kuto mao gapalpitate siya. Diaw, kita ninyo ang dagan sa utok mga higala. Kana lagi usahay. Mawala ko sa linya kay daghan kayo pangutana. So ibalik tan-awa sa YouTube ang akong gi-lecture karon kay importante gyud kay mga higala si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahangin. Ang pinaka-importante nga numero mga higala ang telephone number sa akong secretary. So, ibutang gina ninyo sa inyong phone book, 0995 221 8007. 0995 221 8007. I-text. Ayaw, tawag, i-text. Kay kuan daghang kay trabaho ko na siya may gala. Mayong tag makatubag siya dayon. Hindi na gyud in town. 0910-223-8547. 86 female, hypertensive, maintenance, losartan, 50 mg akong ulo, usay bugat, kalipungon, o aslom, akong laway, pasabta daw ko anilok. Salamat, intaon nang. Kanita nang gina-complain nimo sa edad nimo. Dili nimo siya mapasanginlan ang milligrams o ang losartan. Kanay mga kalipungon tungod na sa imong edad. Siyempre, sa imong edad, unsa pa ba ma-expect nimo? Kanang imong aslom imong laway kay kulang magkakaon pod. Mao na siya nang. Kung musukol yun ka, di gusto nimo nga mutaas pa imong kinabuhi. Kaog sakto. Way gidili. Kaon. Lakaw-lakaw gamay. Maurag yun ay makapataas sa imong kinabuhi na. Walay lain. 0993-836-2219. Doc C. Nangayo ko sa pangalan sa tambal para sa butod o tiyan. Dili pwede na nang adto dito sikit pa na ko clinic.
kay di ta kasabot unsa nang butod sa imong tiyan. 0946-549-543-8682, 58 edad. Unsa ning akong diferensya siguro ni. Nga sakit o hawak, maglingkod, ngulngul, hawak, paingon sa tiil, init, paminahon, lapalapa, usay raman nga usay imnon nga tambal. Kaning imong gina-complain day o dong arthritis disease, gaipit ang imong ugat, naipit na imong ugat sa imong bukog. Kung gusto ka na siya mawala, wala kang baksing-baksing. Diho ko nimo imong hawak, tuyok dito, wala kang nagbaksing ba. Kay mora gyud na makawala na, dili tambal. 0915-575-6216. Magpa-check up ko sa imuha taga Davao ko. Asa dapit imong klinik. Salamat unsang adlaw kanaa sa klinik, dok. Gikan sa Monday paingon sa Saturday. Mag-duty ko ang Friday o Saturday akong anak. So naagay pa may doktor sa akong klinik. Ayaw mo paghulat nga mag-alas 9. Naan na mo daan ito alas 7. Kaya kung di na mo malista, ma-appeal mo sa cut-off, sunod adlaw na mo nang tanahon. So, mauna siya. Ihanay na daan na imong istorya nang sa imong gibati. Ayaw yung sakit daghang kay kung sakit sa lawas, dok. Ay patay. Albularyo siguro kinahanglan nimo nang. Ayaw nga na. Specific yun. Lain akong paminaw, dok. Pandyog ko, sakit kay akong dughan. Nga na ba? Ditso. Kami sakit kay akong likod, sakit akong bagtak, sakit akong tiil, pati tumoy sa akong buhok, sakit. Ay, Santa Cruz Digos. Giratsada ba po mo na. So, iyan ay nadaan na mong istorya para maklaro sa doktor. 0948-914-6776. 68-year-old lalaki, maayong buntag, mahubagan ko sa loob. Pagka nahubagan, nasad ko sa ilok, ngano man ni dok. Na kay ginagamit ka sabon nga di mao. Ikaduha, na duol kag mga bunhok. Ikatulo, wa kay kaligo siguro. Sako na. So, ipatanaw ng imong wanang kay daghan kay mga allergies o pinaakan sa pulgas nga abi ninyo pan lang. Abi ninyo og kanang hubag-hubag. So di ay pinaakan sa pulgas. Ay, doktor ay makibaluan na intaw. 0916-111-5327. 70-year-old, taga Suluk, Davao del Sur. Unsang mga pagkaon makakuha ta og potassium. Na-diagnose ko last year kung mild stroke, giresultaan ko og citicoline. Karon usahay malipong ko. Mao nga muinom og citicoline. Nawala lipong, dili ba makadaot. Dugay na ko nagsunod sa imong programa. Ingani ninong, dili makaya sa pagkaon ang pagsupply sa potassium kay saging, ang palaya, munang kusog sa potassium, pero kaon po kag isa ka sako. Muna nga kinahanglan gid og tabletas. Kaduha, kung gitagaan sa citicoline sa una, usually 3 months, 4 months, maura na siya. Dili na siya pwede ipadayon. Kay mubo lang na ang paghatag sa tambal ana. Ikatulo, kung na-diagnose kag mild stroke sa una, bubalik-balik yun ang imong lipong. Mao na problema no. Kay stroke gani, sige balik-balik. Sige balik-balik. Sige balik-balik. So, kani siya, isa po na siya sa failure sa ubang doktor baga, dili mong sulti kung
unsa ni abot ani sa unsa ni tambal ani diara kutob kay tungod sa kabisi siguro na higal. Maski ako usahay sa panlagi. Makakuan di ko gyud nga ilaktaw na nako kay balik-balik man. Balik-balik imong istorya, balik-balik imong isulti sa pasyente, na pare-parehong sakit. Mao na siya nga kapoy man kapoy isulti. So, may tabo, di ma-explain tanan. Sa unang panahon na gala, kung magkonsulta kag doktor, dugay kay mahuman ba? Kasi nga, isa ka oras sa isa ka pasyente. Baka dungdong atong gamay pagani kung gaya sa isang pasyente, ang doktor dugay kay mahuman. Nya, magkuti-kuti ba? Dagang siyempre, kaya may x-ray, wala may ultrasound, wala CT scan. Ikaw, may tagyo ka, wala halughugo ni mo ng tibuok, kahumayan. Mangita ka sa sakit. Lagi, tinuod ka nung nagkadugay, nagkatagdan ang tao, magdali na ganita. 0948-614-4954, taga Santa Maria Occidental. Sani? 88 years old, lalaki. Diabetic, sugar 8.8, usahay maabot 9.3, maintain glimepiride. Salamat Dionisio Flores Senior. Nadaot akong radyo. Asa man ako maibaw-an imong advice. Alam nga sa radyo ya kunoy. Kung kay balo ka mato sa YouTube, mato ka sa YouTube no eh. Kaya kana permanente ko na siya. Di man na sa Erison. Kana sa YouTube. Maski pag kapila nimo bulit tanaw-tanawon para makasabot ka ako ginasulti, mas maayo dito kaysa diri sa radyo kay ma-review man siguro ng mga lecture nako pag pila ka bulan kay tungod sa kadaghan sa akong sa akong file dili na dayon niya ma-cover nga ibalik. Daghan man mag-request ka ibalik mga higala. Pero ang problema kay lagi patong-patong na ba ang akong lectures ba? So, malibog na sila kung sa'y unahon pag-replay. Sa una, everyday man ko nag-live sa radyo. Ang akong kay mag-complain namang pasyente ko sa'y maabot ko alas 10, plus karon mas sa Lunes gani, alas 10 man kumabot sa clinic. Mao na siya nga, Lunes na lang siguro taan ni mag-live kay daghang kay mga pasyente nga mo-complain nga sus gaya nimo maabot ko mao na siya nga ginalimit na lang ako Lunes may gala 0970-090-5121 lalaki 15-year-old 15 ba ni na ay mudaok sa akong kilid mudaok kasi pasabot magsakit mudagan paingon sa buko-buko karon musakit daghan maglisod ginhawa ay pag paminawa nimo dong lisod ka ginawa duha na imong naon baga kasing-kasing so ginatudloan ta mo unsay organo nga involved kung ingana nga say tawag aning nakay bation mo una gyud ako na ginatudlo sa inyo kay mo punay rason nga dili makadto mo laing doktor dili mao so ingana dong kay naman jud kay gibati magtanong kag doktor adto sa kanang internal medicine siya na bahala o iya bang ipatanaw o pulmonologist o kung di ba adto siya o adto ka cardiologist pasabot na may gala nga kung
nakikibati, mas maayo na internal medicine ang mutanaw sa imo. Dili pa espesyalista, cardiologist, pulmonologist, nephrologist, mga ingana ba? Ang unahon yun ninyo internal medicine. Nag-specialize yun siya sa mga sakit ka dili operahan. Muna yung purpose niya. So, kung makita na ka internal medicine, musulti man na siya nga, dili man ako dili ko espesyalista ani. Ang espesyalista ani kanang cardiologist. Okay. So may bawa na dahil yung asa mo paingon. Ingon lagi mo nga gastos kay na dok. Usay uban may mga pasyente mo dool sa ako ingon man nga gaya na ko kambal ako dok. Gaya na kambal opera bitaw ka. Syaro ko ng kambal sa ubo ay nang kanang imong ubo nang badili nagikan sa kuan sa plemas imong baga nagi problema dito sa imong ilong nadangad po pasyente may galaga kalayo pa ng ilong mukos o ubo mao lagi na noy say makauna-una ka ba kapoy man explain kapoy kayo kay idugtong-tugtong na nimo tanan equals dito ka sa ENT. ang medicine man good kung makasabot na gani mo makatipid na mo dili ba ingon nga gusto mo magtipid karon dili magkadugay magkasabot mo ba nga kani akong sakit tiyan ba gapaingon man dilapit sa kuto-kuto dili ka ni sa kasing-kasing dili ka ni sa baga dili kaya di sa akong tiyan dili na biya ulcer lang sakit sa kuto-kuto nang o wala kay mahilisi dili gyud din taon mo lagi na nga dili gyud mo kasabot nga talag sa mga doktor o makonsulta mo mga dili pag gyud mo eksaminon mo na problema di ba so ilang nihinay ta maabot ang isa ka wala ni century dire sa doktor sa kanginan basta maminaw mo permi kay mahutdan ako ginawa. Udugaya na di nako tapulo na ko man ni gradyo na. Bye-bye na ang doktor sa kanginan kay wa ra makapuli na ako. Ang istorya bitaw ko ani sa ubang doktor ni. Kuanjud gingnan man pug ko sa akong manager sa direksyon ba nga talento gina siya talent gina siya magistorya ka sa radyo nga di ka maputlan. Ang topic ba? Di ka maputlan ba? Ako bitaw, wa man di ko kibaluan may galang nga. Di ko maputlan og kan. Sige ko istorya. Di man ko tabian sa una sa elementary ko high school. Maghilom man ko daplin ko. Eskwelahan. May mustorya mo una sa ako kay mustorya po ko. Pero di ko nga ni katabian sa bata pa ko. Natabian na lang man ko aning napugos ko adto sa sa radyo kay istoryahan mo ko personal sa kuan sa tag-iya sa DXUM nga sa University of Mindanao nga magradyo lagi daw ko ang hangad pa ko wa man jud ko experience sa radyo mo lagi nakatawag ko sa akong sarili karon kay maingon man gud ako mga akong manager kani mga kon ako sa kuan maayo lagi ka maistorya sa radyo ro nya kung magistorya ta diri sa kuan magilom-ilom lang ka mautdan mo istorya sa inyo dong. Pero sa radyo, tabi mo de pag mahuman ba. Say mo signalan nang ko sa akong technician nga dok. Purok na imong time. 0991-931-6258 pwede mangayo recommendation kinsa maayong pediatrician para sa akong anak. Thank you. Ang pediatrician manang nag-subspecialize na sila. Na ay pediatric psychology, na ay pediatric dahil na kay pediatric ba specialty. Psychiatry, pediatric kanang pagtubo sa bata, So bisag kinsa inyong atong pediatrician pagkonsulta sa general nga pagkonsulta
Nya paminaw ninyo siya. Kung sa iyang istorya. Kung muuyon mo sa iyang ginaistorya, siyempre, eksaminon lagi. Kung muuyon mo sa iyang istorya, magbalik-balik mo sa iya, dito na siya maghimog history. Kay, pag magkonsulta mo balik, simutol lang mo ba? Pero Dr. Kagapi, simutol lang, kay kabalon na rin nga, cancer of the breast, diba? Siyempre, ako may specialty. Diba? So, nga na ang unang paagi na mga manong. Di po ko mo rekomenda og isang pediatrician kay ganay ko mga anak. Daghang kay mga pediatrician ba. Di man ako nagatambal sa ako mga anak. Dili lang. Lahi ng doktor. Mingon sila nga, ikaw na lang dahil itong tambal. Tubag man po ko nga. Unless operahan na siya. Okay, pasalig, pero sakit sa tiyan sa bata. Ay. 0998-228-9370. 59 female, pasyente ni Mudo. Og mahago, kusog, palpitate sa heart. Okay lang ba inom og bisoprolol 1/2 tablet? Ipatanaw sa na ang rason nga nung kapalpitate ka day. Patanaw sa. Ato ka cardiologist. Anong kapalpitate ka? Ikaduha. Kung muhatag siya tambal sa imo nga side effect, balik sa iya. Ayaw lagi mong luksog-luksog, doktor. Ikatulo. Kung maayo ganin mo siyang tambal, in town, ayaw gundangin. Mangutana sa kataiya kung pila ko katuig mag-inom ani nang forever buno pa. Sa ganing sige na kong tabi may galang ubo na ko. Mo lagi ni problema pa. Then you go tabian sa tinuod pa. 0976 198-8255. 61 lalaki walay bisyo, sukad nag-retire dili na mawad-an og plema. Kung na ay ubo, yellow plema. Kung walay puti plema, unsa ni Dok, pasalamat. Kani siya nung kung nagasigarilyo ka sa una, wala man kay bisyo karon. Pero kung nagasigarilyo sa una, sigarilyo. Pero kung pag-ulan na imong ubo, basig sa kuwan ka, dali lang Ang ubo na ko may galad, duhara man ang rason. Kaubuhon ko kung may kwarta. Huwag gani kwarta, nagay problema mo, kaubo. So, kinahanglan jud ka og tan-aw sa doktor noy. Tan-aw sa doktor kay ang yellow nga plema pneumonia biya. Kung puti nga plema ubakon. Sa color pa lang na color coding sa inyong plema daghang kaayong rason. 0998-228-9370 usahay kung makamata sa gabi di nakatulog ug balik o makainom bisoprolol makatulog kog balik. So na kay palpitation So unsa man talaga na sa mga tigulang nga nagyan. Ayaw mo pagkatingala na kang mata mo galauna alas 2, di na mo kabalik sa tigulang muna gyud ang problema kay ang tigulang karon daghang kay ginahuna pag gusto madato. Una pag problema sa mga bata. Una problema kung unsa pa padaghanon pa yang kwarta. Mo man na siya problema nun. Mo man na main problem gyud sa tigulang. Daghang kay ipinsar-pinsar na plano dire di na gani kaya. Daghang pa kay plano. Undang kumuha ng plano. Siguro, mga ambisyon, no? O kung di ba, istorya sa mga anak ninyo.
Ay, namog. Siguro na sa ila, kitiguang na na sila. Number one, ang kuha na siya nang mura kinaiyag sa tigulang. Hindi ginato na siya makorek unless nga ang imong sarili, makabalo na ako sa ibuhaton sa imong sarili ba. Maski ako, makamata ko galaon na alas 2, hindi ko kabalik tulog ba. So, maghunaw na ako sa pasyente. Muna yung problema. Kaya pag hunaw na ako sa pasyente, ito na. Nasamot na di katulog. So, minom ko gatas. pag minom ko gatas, mawala po. So, mura tag-iabog na tanin sa atong technician ba? Wala tayo panahon maligala si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kanginan.